Kabanay sa OFW nga giingong namatay sa sunog sa Saudi Arabia nanawagan nga maimbestigahan ang kaso, ilabi pa nga duda sila nga aksidente ang nahitabo sa ilang kabanay. Aning report. Hustisya ang singgit sa kabanay sa domestic helper sa Saudi Arabia nga si Rodelyn Villanueva, 27 anyos nga taga Midsayap, Cotabato, kinsa giingong namatay human nasunog sa balay sa iyang amo sa maong nasod ni atong Enero 26. Apan duda ang kabanay ni Rodelyn nga aksidente ang nahitabo ug kung namatay ba gayud si Rodelyn. Base kuno sa dokumento nga gipakita sa agency ni Rodelyn, gingong nalakip sab kuno kasunog ang 14 anyos nga alaga ni Rodelyn nga usa ka person with disability nga critical karon. Sabi ko siya, nagbakasyon lang siya, ug unsay problema niya. Dito naman pagka 25, murag na worry na ko sakit akong dugan. Samot kuno silang nagduda kay matod sa bayaw ni Rodelyn nga si Jasmine Villanueva, giadto sa igsuon ni Rodelyn nga anaasab sa Saudi ang balay sa amo niini ug nakita kuno niya nga dili ang tibok balay ang nasunog ug wala sab nasunog ang gamit ni Rodelyn. Apan wala na na-recover ang cellphone niini. Wala sab siya gitugutan sa amo nga makita ang patayng lawas sa igsuon. Magkapadala man iyang amo kunya wala man po siya kada video ko na di payman ana ba so dili kami katuo nga ana nga pangitabo nga wala ra siya kali ay mangyud siya ubuhi ug unsa man jud ang tinuod jud nga natabo sa iya ha. November 2021 dihang nanimpalad si Rodelyn alang sa iyang kabanay. Karon naglaom ang inahan nga si Noralyn nga buhi pa ang anak. Ilabi pa nga nakita niini nga online ang messenger ni Rodelyn pipila ka adlaw human giingong namatay kini sa sunog. Nanawagan sab siya sa otoridad nga imbestigahan ang hitabo ug kung namatay bagayod si Rodelyn nga mauli ang lawas niini dinhi sa Pilipinas. Mipasalig sab ang recruiter ni Rodelyn nga mutabang ug ihatag ang mga kinahanglang benepisyo alang sa kabanay niini. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.